Hello guys, this is Boy Bulkit. Ug kauban ako si Toyo. Karon maglaag mi diri sa Sidar. So known kayo, familiar na sa inyo ang uban siguro sa Sidar, pero ang uban tanawa lang ni video kung di mo familiar. Ang Sidar na diri makita ang Tulo ka Buok Falls, ang gitawag nila nga Gantungan, Natigbasan and Dila Falls. And of course, kung sa inaana nga falls, ato tanawon karon. Nadi mi karon sa Impalutaw, Impasugong Bukid nun. Tara. Ito, gikan namin sa Gantungan Falls, tapos karon going na pud mi sa Natigbasan Falls. Tulo mga falls, tugnaw kayo kay. Lagi. Ihi tayo. Wala. Wala mo. Init kaya akong Ihi kayo. Lah, basa ng bag. Lah. Ano to? Mong bag. Gay, balik sa. Alexsa. Lalom, mabasa akong bag. Masawan yun eh. Diba? Ba? Ano yun? Sa pikas daw. Lalong akong doon. Ha? Titry lang na. May balas. Alak ka. Kaya, tama. Asawan yun eh. Medyo lahom yun. Nakautot ka, Ter. Wala yun, ang hirap ang hugo. Pangutot yun. Ating nga lang, mga engkanto itong pasangin lang diri. Hindi naman, wala yung utot. Hindi ka mangisampot. So, challenge, ang camera namo, isulin ako sa bag, kinango itaas, kay Murag. Oh, ang tubig. Bugnaw ka, sir, oh. Nakahiya, kay. Nakahiya, ibang ko, sir, ikaw, nakahiya, baga na, sir. Wala. Hindi na ko daan. Hindi na daan. Ito, grabe, oh. Okay. Impas ang tanan. Pag madapag ko, ani, tablang tanan. Lalami sa Natigbasan Falls. Ikaw na ay daghang kasuruyan. Kung gusto ka og adventure, amo akang kuyugan. Oh, Kilon. Ikaw ang akong yutang natawhan, ikaw ang akong pinuyanan. Ibang nakamo raw ginikanan. Hey. Oh, Kilon. Ikaw ang among kuyanan, sulod sa mga katuigan. Bulan yaw man ikaw gihapon ang amulian. Uban ni kun ninyo bay atong libuton ang bukid no. Languyon ang mga tubig, ang mga bukid sa kaon mo sa katas mauitanglan pinakahabog diri. Kumuadto ka sa langit 10 pesos na lang ang plite. Huadto tas mga langot tanan ato ang sudlon. Pag-amping sa gitumbang basig ulo nas panahon. Maligo ka sa sapa katunan ay mga bisay. Wala ang pamilya aron kumpleto ang kalipay. Huadto tas dahilayan aron dili kalaayan. Magpapitay ta sa zipline nga mura og si Superman. Huadto na putas pulangi magsakay-sakay ug bangka. Andam ang bingwit ug pana kay manguha tag isda. Maligo ta sa swimming pool ug ipon ka pugnaw. Kay ka matagpaw. Huadto tas mga rancho aron aton makitaan. Pinakamaayong cowboy sa tipo ug kalibutan. Oh, Kilon. Ikaw ang akong yutang natawhan, ikaw ang akong pinuyanan. Ibang nakamo raw ginikanan. Hey.
apoy. Ang tubig bugnaw gyud kaayo. Mas bugnaw pa sa simod sa imong crush nga wa kaingon. Pero worth it kayo guys kay 20 pesos lang ilang entrance. Nanay swimming pool, nanay swimming pool na tulad din ka pools. Sa worth it lang gyapon siya para sa 20 pesos ninyo. Anina mo dito sa Sidar ha, Sidar. Diri na siya makita sa Impalutaw, Impasugong Bukid nun. Okay kayo! Okay kayo. Pagkalami! Tama! Oy, follow yung Facebook fan page nila. Thank you.